Duha ka mga Pinoyng mountaineers ang naluwas atol sa pag-igo sa 7.8 magnitude nga linog sa nasod sa Nepal niadtong Sabado. Sila si Jessica Ann Nicole Ramirez ug Jose Francisco Oracion ang anaa sa Mount Everest niadtong tungura aron magbakasyon sa dihang naglinog. Sigon ni Department of Foreign Affairs spokesman Charles Jose nga ang Philippine Embassy sa Nepal aduna nay gipadala nga team sa Durbar Square diin kasamtangang nagpahimutang karon sila si Ramirez ug Oracion. Dugang ni Jose nga base sa estimate sa embahada, walay Pinoy nga naangol sa insidente matud sa pangu sa Filipino community sa Kathmandu. As of kaganinang buntag, niabot na sa 2,800 ang kumpirmadong patay sa maong linog nga miigo niadtong Sabado.